kadagan para sa second district as congresswoman. Ngano ako kadagan o ngano ka-appear ko karon sa inyo? Ako wala na kamyo na ako inyong utohon. Apan ako nagtuo na kung kamo nagtuo sa among kausa na ginapadala karon ang kausa sa bagong politika, diin ang inyong boto, dili ipabaligya. And my votes is not for sale, kana ang among boto. Ngayon, dili nato ipabaligya ang atong boto. Kini isa ka katungod na gihatag sa ato sa konstitusyon. Diin gihatagan mo o katungod mang boto sa grado o walay makakuha bisag kinsa. Apan ang uban mga kandidato o mga botante, naanad na na ang eleksyon isa kadula sa kwarta. Diin ang ilang boto ipabaligya o ang kandidato dawatokon ang pagpapalit sa ilang boto. Sakto na, walay kausaban, walay kabalhinan. Ang eleksyon gihimo nato sa atong nasod. Aron kita mopili sa angay ng mga kandidato na makahatag sa atong kagawasan, maayo nga panggagamhanan, apan unsaon nato magsugod sa maayong pundasyon kung ang ato mismo hiwi nga batasan dili nato usapon. Kita mga botante o mga kandidato, kinahanglan mahibal-an niya ang limit sa ilang pangandoy. Kung dili nimo mahibal-an ang imong limit sa imong pangandoy, dili nimo ma-project ang usa ka maayong pundasyon sa paghimo sa isa ka gobyerno o isa ka maayong kaugmaon. Ako nga nagsulong sa bagong politika, naghangyo tanan sa mga botante o sa mga kandidato na inyong tangatagan o bili ang inyong katulog sa pagboto o maayong tang inyong mahinungduman sa lihang luhawa at tunamong sa awanan sa inyong pagboto na ang inyong boto sa grado and not for sale. Akong boto, dili pabalinya. Mahibutan sa tanan.